try day mi og himo og Bisaya nga pa ni Dong Antone. Kay di op man ako karon. So, lami daw akong pan, oh. Gwapo kay siya ismile. Ay, kinakakaon siya og lami. Yang usa nanay palaman. Lami man daw po nyo. Ay, thank you. Hello mga madi. Daw ako nang gipahimo og ubin-ubin si Dong Antone. Dapay mga QC nagproblema og nindot ba nang gihimo siyang amahan og iyang uyuan. Oh, li tagamay sa atong cherry tree. Daghan kayong bunga na. Kinsay mga ayo. No, daras Dong Antone iya na gibutangan og mga ali-ali ang atong pinakanindot nga ubin. Bisag unsa ra gid mo pwede luto dari yung multi-functional nga ubin. Pwede bulad, pwede pan, pwede pizza, pwede kanon, pwede hamburger, bisag unsa. Oh, pahay-hay pa kudrang dapita kay luoy na kay Dong Antone na. Nagbugha na siya kay na ng paso na nga tong magical nga ubin. Magical na lang na dila multifunctional kay lisod kay glitek. Oy, so kagwapa gid sa inyong madi oy. So kay bawo na mo ha unsay sekreto sa inyong madi. Whitening set ra gina sa Skin Stations Philippines. Dili ta na isekreto-sekreto kay lisod pog akwaray mo gwapa para kitang tanan glowing, radiant, flawless and happy. Ay, radiant to flawless. O ganahan mo balit. Pwede ra jud kay mo message sa kuha orado ninyo i-visit ang ilang FB page nga Skin Station Philippines Main. So balik ta sa tungpan nga Bisaya. Uy, so kana manako og palanay sa warm milk og yes og gamay nga kamay para tamis-tamis at gamay nga atong panay. So akong harina din na ako ra ginang gibana-bana nga mahimo 430 grams kay usa man nakakilo kong gipalit. So naros mga tunga-tungaan ng plastic. Sa butangan na to og duha og tunga nga kutsara nga kamay nga puti. Dayon butangan po na to gamay nga pisik-pisik sa asin para na parat-parat gamay. Ngayon, ato din ang imikos-mikos para ma-mix over na ng mga feelings din na may sagol-sagol na siya. Dayon, ato na isagol ang uga sa basa nga ingredients. O, charan! Mauna na ayang hetsura. Imikos-mikos ka po niya ni mo, oy. Dayon, ato na siyang masa-masahon. Pila ka minutes na siyang bagnod-bagnoran, hantod, maunsa to eh. Basta, muna to, pamuna lang sabot. Kaya wala sa muna lang gitakang ang among pan. Tulo na ang sulod, ana. Dayon, kasi ganahan mo palit, ani among oven. Ang sarap ng feelings mo, ang branded eh. Branded. Morning usa, mga mading, nagibutangan ako palaman no ha. Ang palaman. Gugi mo na. Masang palaman. Mamay kayo. Yung pagod ng ulam kayo. Sukin kayo. Susunod, comment mo unsay ako sunod na kung lutoon sa akong magical nga ubin. Okay? Comment.